Umpay. Making kapit to eh. Kasya. Umpay nagapam. Ay naapo bakit di naman katukatungtungan tadi pala niliwliwag datay pungtot ko. Umpay na ti pagkaskastaam. Nagapam niya. Naapo bakit naggapuak di palingke. Di jay pagbabadwan. Ay naapo. Anga-angan sa amat na di lalaking kasilsli di jay. Ay naapo. Di na maammo titagila ko da bakit. Umpay Ay na, pong iso nga, permin ati high blood ko, dahil kapili na nga awang kano, kita nga datila ko da, di jay. Ay na, Umpay apa na garod gumatang tikundong bakit? Dadi since leading nga lalaki, ipapilit na nga awan, kano tila ko da. Kondom. Kondom, hindi pagbabadwan. Bakit? Di jay mga tal talaga ti pagkatangan. Ay naapula kay ure pa isak tilis-lede. Talaga ang ibagak ang awan apay diti paggatangan ti kondom. Di jay mga tal talaga bakit anak, parparyas kayo di jay ti silslidi nga lalaki di jay. Ay apaw ipapili na kikdain nga awan. Kita at bakit nagadaw nga nakabitin. At sasabali pa iti kulay na. Kani ipapilit na nga awan. Ay apaw. Han mo nga ipapilit na talaga nga awan ti magata nga kondom ita hindi Ay. magbabadwan. Ano nga ipapilit bakit na talaga adda. Di jay lang ti paggatangan bakit iti kundom. Ay na, nalalaing ka pa. Ay na. Ti kondom la kay magatang identi parmasya o identi convenience store. Kita at bakit? Igay lang ti paggatangan. Kinong nagadaw tinakabitin? Bakit? Ay naapaw, datay munang-munang na nga lalaki nga silsliday. Ay naapaw, ipapili na kit din nga awan bakit? Ay na, apo tirurod kun agi. Mangibayag, kini pumanaw datay luganain. Tapay kasapulak, nito no rabi iba kahit datay kundam. Nya. Ay, hanak nga magamit-gamitan ti kasta. Kanya? Abay gamit na gaming kanyam. Nya. Ay na, apo bakit? Najay garaw. O di, siyempre, maalag ti makaungutin bakit? Iso nga naman ako na datoy ngayon eh. Ay, nagadado na yala ko yung akundong. Ang bitay bagang ngawan. Na. Kaya nangarod na nagatang mga kondom. Kadado na eh. Di ka tayo. Data. Kawan, kundom. Data ti kondom. Kawan. Ay na, apo Di ba hindi lang pagbabandon di pagkatangan dito? Nakarot magata mo kasi parmasya. Kanya kondom data. Kordon lakay, kordon. Kordon niya atay. Ay, apo, Diyos ko, pakawan ng timpadawat mo nga laglag nga asawa. Kordon. Kordon. Ha? Kordon gaya.